Unahon ako pangutana, Ma'am Clea, kining pangutana sa usa ka senior citizen. Sa tinuod daw, Ma'am, na dugay nga panahon na daw siya nga nakahatag o nakahulog sa iyahang PhilHealth tungod kay tigulang na lagi, so dugay na daw siya nag-retire sa iyahang trabaho. Wala daw siya kahibalo karon kun o galing daw, Ma'am, bation siya kanang mga physical nga challenges nato tungod sa edad. Anytime ba daw, Ma'am? Pwede ba daw siya makagamit ani, Ma'am? Yes, ma'am, no. Una sa tanan, ma'am Maisal, walay problema to, ma'am, no. So, andam kita mo tubag sa mga pangutana sa tuang mga members. So, kaning concern sa tuang texter, ma'am, no, nga senior citizen, so applicable na diri sa iya ha, ma'am, katong immediate eligibility. So, but pasabot, automatic maka-avail man gyud ta, no, sa tuang beneficial sa PhilHealth. Yes. Ang kinahanglan lang siguro niya buhaton, ma'am Maisal, is i-update ang iyahang record. So, samtang wala pa siya gibati gid, ma'am, no, or di pa kinahanglan nga matugid sa hospital, mas maayo, ma'am, i-update niya to senior citizen or lifetime member ang iyahang record. Yes po. Sige, ma'am. Salamat kayo. Speaking of our senior citizens, Ma'am Clea, kami manggod sa RMN, ma'am, na ami ginahimo ang kanunay, dugay na ni kaniadto pa, libre nga check-up sa mata sa atong mga nanay og tatay. Karon, ma'am, kung nanginahanglan sila og kanang operation, for example, katarata, glaucoma, mauning sagad, ma'am, no, sa mga medyo may edad na ginatabangan nato, ma'am, sila nanay og tatay. So, kini nga mga operations, ma'am, kung dito ta sa mga private hospitals, medyo dako-dako gid ni siya, depende kung unsang mga facilities, no? Pero sa PhilHealth, ma'am, pwede mo na to i-review gamay, ma'am. Tama, ma'am. Of course, first, naagid tay kuan, ma'am, PhilHealth coverage alang ani, ma'am, eye operation. Tama ba, Ma'am Clea? Yes, ma'am, nagit na, ma'am. Natay PhilHealth benefit package or kaning case rate for surgical procedures, no, whether outpatient ni siya or inpatient. Apil na diri ang kaning mga eye surgeries. So, kaning pinaka-common, ma'am, kaning cataract operation. Yes. So, ang case rate nato ana is 16,000, no? So, kanang amount mo na ma-avail sa ato ang usually mga senior maging maka-avail ani, ma'am, no? But any member of PhilHealth pwede Yes. ma-avail ani. Yes, ma'am. So, dili lang magkabala ka si nanay tatay, ma'am, kay na ay PhilHealth. Tama ba, Ma'am Clea, no? Kay Simon Good, ma'am, Yes, ma'am. nami pa-check up, mahadlo, kay basig dako gasto, pero mutabang man ang atong sibiyahanan, and of course, na ay PhilHealth na mo-assist pod mi sa ilaha, ma'am. Karon, ma'am, na ay common question pod nga ginapangutana sa amo. Ma'am, dugay naman ko wala naka-update ato sa maotong question ganina. Kung sila, ma'am, mo avail sa eye operation, katong katarata o glaucoma ug uban pa, pwede ba, ma'am, mo diretso dayon og unsay pamaagi ana, ma'am? Kay wala naman daw taod-taod nang wa kabayad. One update. Okay, so una i-update na to atong record, ma'am, myself. So kung di pa siya senior citizen, no, or lifetime category diri sa PhilHealth, so mas mayo yagid ang i-lihukon, ma'am, no, natay fill up na form. Okay? Tapos ay attach nga valid identification na magpamatuod nga mo niya itong edad. O syempre, so yung pag-avail ani, ma'am, myself, sama sa kong gingon kanina, immediate eligibility naman ta, no? For as long as the update na niya yung record or uban ani, wala pa gid na register, magpamiyembro sila para ma-avail nila ilang PhilHealth. And i-prepare nila ni ma'am myself mostly manggod, no, sa tuang mga like for example, ang kaning cataract procedure, scheduled manggod ni siya, ma'am. Yes, So, yes. kinahanglan sa gid nila ni i-request unlike other emergency benefits, no, sa PhilHealth, kani wagi ni siya og pre-authorization or kumbaga pre-approval. Yes. Usa sugdan na or usa mahatag ang operation. Kinsay mo approve, ma'am? Si PhilHealth gapon? Yes, ma'am, ang Okay. PhilHealth ang mo-approve. So kung asa siya nga hospital ba karon, no, or facility magpa-surgery, mo coordinate siya dito, no, kay dito siya mo pasa sa iyang requirements sa PhilHealth. Kunya ang hospital na ang mo pasa ani sa PhilHealth. Okay, sige po. So, yung ana ang proseso para ma-avail nato ni ma'am. Sige, so para sa mga nanay tatay, ma'am, masabtan nila nga, yung ani din proseso i-update, tapos ipa-approve, kay ipa-schedule, so medyo taas. Mao na ang nag-offer mi, ma'am, nga mutabang mi sa ilaha, kay lisod kayo ni magbaktas nga medyo taas ng edad, ma'am, no? Sakit na kayang mga tuhod ug mga hawak. So sa mga nanay tatay, na yung ani nga kuan, no, yung ani ang proseso nato sa pag-avail sa kanang eye operation, cataract operation alang sa atong mga members sa PhilHealth. Alright. Ma'am Clea, naapoy pangutana din hi, ma'am. Sa mga seniors daw,
tama ba? Ato na lang po ni reiterate Ma'am Clea, no? Tama ba daw to iyang adunggan nga dili na mobayad ang mga seniors? Yes, ma'am, tama. Okay. Dili na sa mo bayad no kay na naman tay katong mandatory coverage for senior citizens sa Yes. tay balaod para ni ana. Mhm. So ang national government na ang magbayad sa ilaha mamay. Yes, ma'am. So sa ato mga nanay tatay ha, di lang mo makabalaka kay mao ni na ay tabang gikan sa PhilHealth labi na alang sa atong mga senior citizens. So salamat Ma'am Clea, kahibaw ko nga daghan pa kag himuon today. Dili ka na mo gunitag dugay, ma'am. Do you have announcements, ma'am, para sa atong mga members? Take your time, ma'am. Okay, yes, ma'am, may salunod sa tanan na daghang salamat kay ma'am no sa higayon nga maka-guest na pod sa tuang program. Mm. So siguro sa announcement lang nato mamaysal sa pagbayad sa contribution. So pwede na ta magbayad ani online no. Natay member portal na pwede ninyo i-access sa tuang website. So sa katong mga nagapangutana, pwede na ta dito magbayad sa tuang contribution, pinaagi sa tuang debit, credit card or e-wallet. So mag-register lang ta sa tuang website. And syempre ma'am no, katong registration nato sa konsulta Yes, ma'am. program. So kato padayon gyapon nato nang ginaawhag ato ang mga miyembro nga magpa-register na sila sa usa ka provider Mhm. para ugali man nga kinahanglan nila i-avail ang konsulta benefits sa PhilHealth, maka-avail na dayon sila. Yes, ma'am.